Bahalag lagom o kigol basta kay baskog sayop border dai. Sayop gyud ron nga istorya. Mis kag unsa ka kabaskog dai. Mis kag unsa ka kalami og panglawas. Iniglili nimo lagom kay kag bilahan. From that alone makuyawan ra ka. Unsay nahitabo, puti kag abaga, puti kag paa, pero pagabos imong bulog pirting laguma, asa man ka nasayop. Gitaguan kog ayo ng imong kigol kay ngano, kung maunay very visible everyday sa imong kinabuhi, guba imong adlaw sige. Ikaw kuno, makita sa mga tawo nga lagom og liog, makapanghinaway man ganita. Samot nag imong kaugalingong kigol nga pirting laguma. Oh, mo nang gituyog yun na sa kahitasan nga ang imong kigol gitapigan gunas mga ngiit-ngiit ug mga wait-wait nga dili makita. Kag makita na day kada adlaw guba gyud imong adlaw day. De sige ko no. Kabalo man ko. Daghang ka problema diha usaong pagpaputi sa ilang mga kigol. Di lang mo kadawat. Di lang mo ka-accept sa realidad. Oh. Putig nawong, putig liog, putig lawas, pag-abot sa kigol, daghang pagsulay. Murag anuos. Kabalo ka unsay makapalagom sa kigol. Kabalo ka, nganong lagom ng imong kigol. Di ko kumudawat anang ingon nga bahalag lagom o kigol bastang baskog sayop gyud. Uli-liasan ninyo mga kigol diha kay hamis mo kigol, luwas mo ani nga topic. Pero kung lagom mo og kigol, na, paminaw. Kabalo ka, one of the reason. Nganong lagom ka og kigol. I will give you the synonymous or similar situation nga mo resulta sa paglagom sa imong kigol. Paminaw. Walay nahibalo ani. Daghang endorser og mga pangpaputi, pangpahamis, pangpatanggal sa mga lagom-lagom, mga lagok-lagok sa inyong lawas. Pero wala goy, wa jud mo'y nadunggan nga ingon anay day ang rason nganong mo lagom ang imong kigol. Paminaw sa rason nganong lagom ang imong kigol. I will give you a similar situation wherein you can compare nganong ingon ani ang mahitabo sa ato mga kigol nga dili mahitsura. Murag gataligsik pa lang daguom na kay agi. Ingon ani. Aduna ba mo'y dapugan sa inyong balay? Kung aduna mo'y dapugan sa inyong balay, dali ra mo nga makarelate ani nga istorya. Aduna ba mo'y gasto og burner sa inyong balay? Kung aduna makarelate gihapon ka. Aduna ba ka mo'y mga kalaha? Aduna ba ka may mga kaldero? Aduna. Tanawa ang kaldero kalaha nga sige og tangka sa dapugan nga gipatong sa sugang. Kaldero kalaha nga gipatong sa inyong mga burner. Unsay nahitabo sa mga sampot sa inyong kaldero og kalaha? Di ba pirting laguma? Pirting ituma? Oh, ing na kong sayo. I-double check na inyong mga kalahag kaldero. Di ba? Inighuman og tangka sa inyong mga kalahag kaldero. Mula gumgyod ang ilang mga sampot. Karon, nitangka ka wala. Kung nitangka ka sa imong pare, sa imong uyab, mula gumgyod na. Maunang ka mo. Karon pa lang da. Gipahibalo na ta mo. Advanced Science and Technology. Basta gali mo tangka ka, makalaha man nagkaldirog, madapugan man nagsugang, basta gali mo tangka ka, you are already exercising the process and procedure in getting black is black of your bilahan. Kung wala ka nakatangka, meaning, hamis puti ka og kigol. Pero kung sikag tangka, sikag bilaka, mauna, lagom imong kigol. Maunang, tarong nga ang imong mga desisyon sa kinabuhi. I-review ang imong kawagalingon. Kay kung nakatangka ka o sikag tangka sa imong bana, na, lagom yun ang imuha. Lightan ko ng palopya.